Alright, ang atong oras alas 11:51 tag na sa buntag hapit na magpadiud to mga ka-super kini ka-super Benji Talisig na direktamente sa may High Alay no sa may dan si Badilla Barangay Mambaling ni nga to na subo ang atong mga personnel sa kining Bureau of Fire Protection nasa ibabaw nga bahin kining atop no kay ano pong labos ibabaw nga bahin kining maong ko pasyente no nasa ibabaw nga bahin labas sa top no. Tabas taas. Uy. Tatkan ka sir? Oh. Di ko ay. Oh. Basi slide ko niya. Kunin ta kana mo. Asa man sa labas ibabaw? Abas hindi. Apa? Wow. Ano mas ibabaw sir? Nasa yung trabaho niya. Alipong. Si. So naglisod ko sa pag-responde o kaning pagkuan kay inao ba kun yung saon so gamit rin ka kanang PC no diya ta nakaabot pa ta mga super natura okay bravo so mo ni ato mga SRU no? SRU? EMS? Okay. Okay na kayo nasa bawah sa ato. Okay. So mo no, nagaapas pa mga super no. Actual nga pagresponde sa ato mga personnel sa Bureau of Protection ingon man ang ato mga medical personnel no nauna sumali siya mga super no okay uy atake gid sa manon sumali no ang kuan Yes lang. So, mana sitwasyon ko rin. Sige, kasi pangalan siya. Sherwin na siya. Sherwin. Kapito niya din. Bahor mo dumistaas. Inyo nang iba. One. Okay. Man, kung pag-responde, kini no exclusive ta live no sa Super Balita Cebu mga ka-super may buntag ang Banol Monteron nga nagtan-aw karong buntag no sa to pag live mga ka-super Sir Sherwin no tawag gini nga kuan tawag gini po nga pag-responde nila. So man ito pag-responde ko ni Matmura. Exclusive ta ng atong nag-cover kaning nag-ayo din ibabaw sa balay no mga super mga tungura. Gikan sa atong kabahin dito sa Panimalay nga sulod dining maong dapita atong girespondihan kini nga usa ka lalaki nga nag-ayo o gipatrabaho sa ibabaw sa balay apan giyo gitaki nga may resulta mga super sa pagresponde sa mga personnel sa SRU o mga personnel sa Bureau of Protection lagit na atong emergency EMS no sa 810 mo ni ang sitwasyon karon na dihasu sa mga ambulansya ang mga biktima nga sa Sherwin. Natatauran ang atong mga personnel sa BFP sa pagkuha sa maong biktima ibabaw sa atong kabahin nga naman
tungod kay naglisod kini sila sa pag kanaog kit habog kayo dos andanas mga higala mga ka-super ang kini maong panimalay o kini maong balay nga gi dito diin giatake ang mga lalaki nga si Sherwin wapatay edad anin no mga ka-super ni matungura. So mao na nga ang sitwasyon karon diri. Diya po diri ang ato kay amo katong mga personal sa BFP nga mo gawas i-yan dito og di ka tamanay no mga super. Sir, ako para sir pagpili. Okay. Ikas. Ahat mo na. Halo sir. Mana? So gipadikon ta. So mo ni mga ko na pagdepensa mga super sa kaning mga virus no ni mga tumura. Nalupad diri sa may Hay-Alay area sa may Sipadilla Sig Barangay Mambaling ni nga tong Dagpay-Sulbo. Na karon paingon sa balik-balik na ng atong ambulansya nga karga kini mga biktima nga giatake dito sa ibabaw nga sa atong gawahin sa usa ka panimalay. Vegetalisik yung super may buntag.